Gibutyag ni Presidente Rodrigo Duterte nga posibleng i-lockdown ang nasod. Atong sayron ang detalye niini sa live report ni Jandy Esteban. Jandy. Real kini kung makasulod na ang bagong strain sa coronavirus nga mikatag na sa United Kingdom ug sa ubang mga nasod. Samtang gibutyag usab ni President Rodrigo Duterte nga pipila ka mga sundalo ang nabakunahan na og anti-COVID-19 vaccine bisan dili pa aprobado. Posible nga ipailawom sa lockdown ang nasod o galing musulod na sa Pilipinas ang bagong strain sa coronavirus nga gikan United Kingdom. Pero depende daw kini sa kagrabehon sa impeksyon. Kini sumala ni Presidente Rodrigo Duterte. We will respond accordingly. And it might be something like a lockdown if things get worse. So it would depend on the severity of the contamination and the number of people that's being contaminated. Apan sumala ni DILG Secretary Eduardo Año nga dili na kinahanglan nga mag-lockdown. Right now, there's no necessity to call for a lockdown, but probably more on controlling the flow from the international. Wala usab kini girekomenda ni Socorro Escalante, ang World Health Organization representative sa Pilipinas. Kung malakas po yung public health intervention ng isang country and the cases are limited to imported cases at wala pa naman pong community transmission, it is not going to warrant the declaration of a lockdown from that country. On the other hand, the risk assessment would also be for the national risk assessment. We need to take this opportunity to look at saan ba yung gaps ng mitigating measures natin. Managlahi usab ang pananaw sa publiko labot sa posibilidad nga i-lockdown ang Pilipinas ugaling makasulod na ang bagong strain sa virus. Pero kung unta dili lang ipatupad ang travel ban kay syempre dapat hunahunahon pud nato ang atong ibang kababayan na nabaon sa mga laging lugar. Mas maayo nga karon pa lamang aduna nay kontrol ang gobyerno sa Pilipinas sa mga nasod nga adunay kaso sa susamang virus. In terms of panginabuhian or sa livelihood sa katawhan o sa sitwasyon karon, lisod gyud siya. Daghan gyud pud mga wala na pud o daghan pud mawalan og trabaho. Hinuon sa karon gibawal ang inbound flights gikan UK is a proactive measure o gi-require ang mga pasahero gikan sa mga nasod nga duna na ikaso sa bagong strain nga mag-quarantine sud sa 14 days. Samtang gibutyag usab ni President Duterte nga ubay-ubay na nga mga sundalo ang nagpaturok og bakuna batok COVID-19 nga hinimo sa usa ka pharmaceutical company sa China. Kini bisan wala pay approval gikan sa Food and Drug Administration. Sumala sa FDA nga ilang arestuhon ang si bisan kinsa nga mag-administer sa maong vaccine. Gani nagpahigayon na sila og raid sa pipila ka lugar sa Luzon apan wala pa usab daw sila nadakpan. Real gikumpirma ni AFP Chief Lieutenant General Cirilito Sobejana nga doon pipila ka mga sundalo nga nabakunahan na og anti-COVID-19 vaccine pero dili sa nila i-disclose kung unsang unit. Pero wala man daw sila nagapahigayon og any AFP sanctioned vaccination ug sumala pa niya nga gina-validate pa nila ang maong impormasyon. Real. Okay, daghang salamat Jandy Esteban.